Good morning! Good morning! Good morning guys! It's another beautiful morning today. So yun doon, balik na trabaho. Sa kasi mana po dyan katrabaho, sayang lagi kay daghan ka yung mga guests na kuan na balibaran, yan na, sinsya kalos mga nabalibaran kay nakaya pagod to ugwas undoy kay si Dalton kay di man masilbig was undoy lain di man sa mo anad sige maghilak. Today nakabalik na dyan sa trabaho. Bintahan na pag ang pamati. Medyo gamay na laman dyan. Kaya adyo nga labad. Gahapon labad po dyan adyo. Karong gamay na laman nga labad. Good morning! Say good morning! Good morning guys! Hoy, nilabtan man! Kulangan kong buhok guys! Na! Kulangan kong buhok! Ano man ang buhokan ng kulangan man nakaadyo mo mas kang liksian! Hanggang tunod guys na Igwad-igwad ko! Ninggikan si Ondoy, alas 3 patos kadlawon. Ta mag-hike kay mga dlawon man dyan kay di abtag init. Diya alas 7 naman ron. Padong na po ron sila munaog. Diya morning raman na siya mag-guide. Pero ingon siya, na naman ko kaubandari. Basig mo guide na siya, ka na mo pila siya ba kay sayang man po, daghan man dito yung mga turista. Hoy, adyo na mabalintong ka. Garon gadyo. What is this? Is this a ball? Hi guys. Man ako breakfast guys. Very good ni Dalton ron. Good mood ni siya guys. Hoy. Good mood ni siya kay natog og 11 oras natog sa alas 7 sa gabi Namata siya og alas 6 pero nang huot pag suso. Alas 6 na buntag tog og alas 7 sa gabi di 11 oras siyang katog. Magyapon siya. Sakat sa gamay pa. Nga naging lang bagot-bot. Ang kita natin tutoy. Pilip rabanin natin tuskuan kusina yung hilabtan. Doa ni mo. Sila aja punawi sila. Uy, bukol na ilang atang. Uy, gatang sipon may mabukol. Luya. Don't do that. Bad. Bul. Abul. Ikaw. Ball. Laptop na din. Ay, kita siguro nanay nga mag-vlog. Hi, guys. Ay, was tata di. Wala was tata. Dara. Wala was tata di. Dakoy bisita riya. Nanay ug si Tiri. Tiri ay isa. Hindi jukul sila. Ampo lagi kanunay dang. Di magpaluda-luda. Aray ko do. Natug nagadas Dalton guys. Dahil man po yung mga bisita di si nanay ug si isa nang lubog raman sa kay bugnaw mong kuno. Ganyan ang buntag sa ang bisita pud si Papa. Papang undoy kay gihatdan ko day. May mga himugkat na halibun. Mutra pa kaadyo. Salamat po mama kay kuan git padadaan ko. Yan ang mga ingana. Ansa kay na may baon sila na. Baon na may gasas na na ako sa isa. Kay pabadya ko na rin taluto. Dapat karong adlaw tami maghimog abunay. Sabot kami kuya maghimog abo karon. Ansa kay wa man manguan ko kananay mangisnak ko. Sana kaya sa angkan nga. Angkan kanin angkan. Kaya natang ito. Nay, ito nay. Sino nay? Kuya man yung snack bis kay humba, lugluto man. Bahaw, may bahaw. Ako kakaghumba man. Siya may naghumba doon ni nay. Kuya? Namay ba kuya mo humba? Namay dun. Namay natulo at kananay. Suka. Nay, basta ikitasan ka nay. Padung na maros undoy magpapalit. Ano na naman tayo yun to? Liksi. Magkuhang liksi. Liksi ko mo katag naman. Ang tanin jo regasa ni mother nga humbang nang kaang itikli sa suka. Nga with asin ganahan ko nga
Ang snack na ho. Tama, kapitan ko. Mangukay mo na. Salamat sa pagbisita ninyo. Hindi man ko pa dito si Aisa. Ang panan. Bisita rin. Hindi nga ako dito magpakalito. Nagkahaan yung kami pamati ron, ha? Ano hirap-hirap ko kagabi na eh. Hindi ko na po kong pili lagi. Kaya hindi ko po mag-inom. Magsigaw-gaw lagi. Tanang tagsahin ko ang medya sakit. Hindi na nga tayo kung saan pagaling mo niya nga. Focus naman sa pagaling mo. Hindi na sa magkongkong memory. Hindi na sumunod sa kongkong mo kayo sa gino. Mayroon mo sa atin siya. Busy ba dyan kay Domingo dagay? Mamalit. Trabaho. Ngayon ko gamihin mo. Tapos pa rin siya ganit ang malawa. Madto ka? Alam sa kong dadungge. Ang angan ko ba magto. Nadyo po no. Pagkaan ay. Kamang sa tayo mo ito. Kamang sa tayo ko na eh. Sanji. Pagdaan ko na. Adyo pag-gaw-gaw na eh. Pipili ba na istoryahan na rin? Kung ano tayo na nangyayang. Hana tong giing nostere nga di lagi mag-gaw-gaw stress kay mo na maka-trigger sa atake. No, di nakuha niya ng biglo. Pagbahan ng biglo eh. Nanay. Magsig kag-ug. Di na lang sila magbuwag. Mag-uban na laman aron di mag-ug. Hindi na mabunin mo sa Linis Manila. Lagi jadi impod pwede kung nostere lagi. Tubos Manila sa dyan. Disin po ka Manila. Sin pa kung may batilin kasi nga masampit. Itong panahon na. Subalin siya si dyan. Gasa Monica. Madug po dari na matimingan ingato. Simba ko lagi. Kuyaw. Anja kamerang duha. Saan man na ho? Patay na. Undoy na ba di makontak? Kay wag signal at bukid. Nasan po. Mag-uulagi ko manang madlukog ani si Janar ba isay maghilak-hilak. Pag uli ni Undoy guys, gigasahan ko sa bijabas siya dag kari murag lata pero di gahi pa siya na diskulur ni siya siguro sa init unsa ba? Nilabay dako dia. Mo na yung ganahan o kanang motos des bukid atos panoramic park burningan na or asa diha kay makadas siya og bijabas kay makakita sa bijabas ako man diyan sa jang utok kay mura ba ko og bijabas. Ang nakadabis pa siya daling bijabas kay tamis basta anas kalibunan. Hingaw na kong pagsuot-suot sa kalibunan para mamiyabas. Medyo nag-suot ka ng mga turjig mamiyabas ba? Mando sa na magdagog migbag ko or sa kubag. Salamat sa Ginoo guys kay agang energy ni balik na jud kay feeling well na ko karon today. Salamat sa Ginoo. Nawa na tanan. Ganina din sakit nawa ra arang gikatuog natuog mapos dalton. Si Undoy po natuog. Nga tuog ni tulo kay kapoy ba pos Undoy kay iba dyan po lalim ang panoramic park kananay lakwin tukaran ba dyan po kapoy dyan sa Jum dyan na mata alas 3 mga antanin dyan kaya sinabi sa gagmay namis din siya lamiin ba gizang lasa pero mukaan ko bigabas di na ito nagliso ang tagam ko before kaan nagliso grabe mara mabuskag ang lubot grabe kahias aho ang hugaw ibo ko parang luodas itoy oy nandigsan luodas iro guys itoy nandigsan naman ko ka itoy dari nga maglaag dari sa mga agsa naligsan na ay pahipos ni Undoy yan dyan natuog pamugos Undoy maari ko likod kay naman ko dari sa gusahis ingon sila makaan ko nun mao ko nun wild fig tree di ko nutong tubig pero agatong tubig membro magyapon tos fig yeah di bagong nahug yeah kani may makaon jud kay mukaan ko na ni gamay pa ko tamis man kundi siya ninyo guys medyo kataw-kataw laman aw kanang dapaw ay wala ni namana unhan ako sumigas si tiri guys ba may na gagawin ni nanay kay mabadya to na emergency di gusto sa nanay magagaw lagi kay mahadag sa nanay atakihon na pud ako malipay kog nas tiri dari kay malingaw mas dalto ni dya amigom sila kadyo pero mahaglag kog tukaran ba dya
Kung ingat na emergency, dyan kami lang duhan, saan manaho. Napis ako'y bata po. Manang nalipay na lamang po ko, kato si just, excuse me, ito as Valencia kay. Malakaw ra mag-Valencia, pwede, Valencia! Malakaw ra ospital at to sa Valencia. Or pwede ra ganig, lakon jud og kanang, wajay ilaing kasakyan ba? Namarag ang baliboy jara. Nardaka ang basaw, ginuog ko tabangan. Jara. Karon pa ko kitag nga ni karak ang basaw, dali. Muraghas, dali. Natin tinang gitawag na tanawa. Natin. Nadaka ka adyo. Kita ka na bunga. Kanang dari dapat ubos. Ana ijang ibabaw na nipilit ra pud siya sa lira, mura ra pud siya panit. Arang daka arang taasa. Hala, wag gaji ko kita. Ning bekad mo na ganin na ijang balibo mong nakitaan kay nang lakaw man na siya ning kamang. Naalagi arang daka Nagani pay gamay, day gamay, kaday gamay re. Kita ka diyang gamay. Haman. Na bitaw na Kana gamay na arang daka na ning pilit ra siya kana. Kana baso na ning pilit. Tandagala, ikaw maglukot tandagala, di ba mulihok na? Baso lagi arang daka. Tandagara cepat ja. Daka ka ning murag baganing tambuk, tandagala ko tro. Laina na murag has no. Na ning pilit ra. Diyan na. Mablupad na. Aday! Lebihan. Arang daka ka jo. Na malupad ganda na karon pa jo kita nga nakadak ang baso. Laina pareha gordan hitino. Ning tambak gud dagsanga. Bitaw. Sa atong kuan di. Haon. Maglikutin, ikukutin, bahala ka ting. Tin, ginukutin. Ay, jara. Jara murag has. Ay, malupad na tin. Ay, paang magatin. Dako alagi di ko tuo na. Adlikon. Ning pick up mo gud ang balhibo. Diyan ning kuan si Jaspanit sa tambis murag ning pilit. Jara. Iba sudah. Dahi dagka ka sudah murag has dahi. Jara. Ang dagka Jara. Nanagan ng mga bata. Nangahadik ang mga bata. Jara tintin, duaan pa jud na arang dagka ajoy kan mo kita nga nakadak ang baso.